Maayong gabi Maglisod ko kay aghong laptop ko dito. Iko ka so anyway mo tanaw na ta sa TV. So mahayop ko nga. Pwede ta manindog palihog atong awiton ng usa ka awit nga ipahinungod sa panahon sa Kwaresma. Atong awiton ang ning takna sa pamalandong. Ning takna sa pagpalandong naghabasol kakmi sa mong mga sala. O ang among kasing-kasing nating bansa kasakit gumikan sa sayo. Ginoo, Ginoo nga mataro, sarang pataling hugi, kaming masalay po. Ginoo, Ginoo nga mataro, sarang pataling hugi, kaming masalay po. Sa ngalan samahan, ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Manlingkod ang tanan, maayong gabi, pag-usab. Atong daygo ng Ginoo, himayaon siya pinagi sa masipang pakpak. Salamat nga bisan og gauwan-uwan ang panahon wa mo pang tugnawa, no? Niya mo nagtapok unya mag-usata nga mamalandong mahitungod ni ining kalihukan sa matag tuig sa tong simbahan ang gitawag nato og Kwaresma. Ang akong gi-focus para karong gabi una nga mamahimong point sa ato ang pamalandong mao ang tibuok liturhikanhong kasaulugan nga matag tuig atong gisaulog. Kanang holiest week of the year. We called it the Holy Week. Nga naman, tungod kay, bisan pa siguro og kada tuig na tang gaapil ani, kada tuig na tang nagsaulog ani, pero honestly speaking, wag kita kahibaw unsay meaning ani mga adlaw. Og unsay mga practices nga atong gihimo unsay meaning ani. Mao bitaw na nga instead of a lecture, ahong i-focus ni as a reflection. Mahitungod sa atong kalihukan o unsay importansya niini para sa atong kinabuhi. Unsa may pinakadakong sayop sa tao? Unsa may pinakadakong sayop sa usa ka magtutuo nga kung siya dili mo question sa iyahang pagtuo. Kanang may bitaw tag mao man atong naandan. Ngano na mo Semana Santa? Mao man ni among naandan. Now mo settle rata sa gitawag og maoy among naandan. And we never dare to explore nganong mao man ni ang atong naandan. Nganong mao man ni ang mga practices. So, mao nay dakong sayop sa pagtuo ug mao nay failure nato mga Katoliko if we don't question our practices. So kining recollection nga akong i-present mo focus lang niya usa ka butang. Kining Semana Santa. O akong gitaytulan ni siya og the week that changed the world. Ang simana nga nagbag-o sa kalibutan. Hinaut unta mo abot ang signal. Ay lang, abot yun. Okay. Ginoo gamay ba kaayo. Okay. Muduol na lang ko anay kay wari ko kanta. Kung makisgot ta og Holy Week, it commemorates Jesus' last days and leading to His crucifixion. So, mauni ang kinatibuk ang pagsaulog nato sa gitawag natong Semana Santa. Atong tanawon, duha ka bahin ning ato ang liturhikanong kasaulugan. Niadtong Miyerkules sa Badles, matud pa gisugdan ang unsa man panahon sa Kwaresma. Miyerkules sa Badles, gisugdan ang panahon sa Kwaresma. Kanus aman mahuman ang panahon sa Kwaresma? Easter Sunday,
Usa pa diha. Okay. To be frank, ang Kwaresma o Lenten season, mahuman siya Huwebes Santo. Huwebes Santo, samtang nagmisa ta sa katapusang panihapon. Kay kanang misa sa katapusang panihapon, lahi na nga panahon. Gitawag na siya og Paschal Triduum. Mao na nga Huwebes, Biyernes, Sabado de Gloria. This is Paschal Triduum. Unya ang Paschal Triduum, tulo ka adlaw mubo nga panahon, ang iyang preparation para sa Easter Sunday. Okay. So, gikan sa Ash Wednesday, technically, mahuman ang Kwaresma Thursday evening. Pero, within that span, na ay gitawag og Holy Week, of which, magsugod siya, kanusaman, Domingo de Ramos, or Palm Sunday. Okay. So, Palm Sunday is still part of Lent. Pero inikahuman sa tulo ka adlaw kanang Holy Thursday, di na siya part of Lent. Lahi na siya nga adlaw, lahi na siya nga season. So ang Holy Week, mo focus ko sa Holy Week nga maoy paghandom nato sa pasyon sa ato ang Ginoo. Kanang usa ka semana nga tong gihandom, mao pud na ang usa ka semana nga si Kristo gisakit. Pero dili necessarily nga mao gyud nang semanaha. Gipahiluna ra na sa simbahan aron na ay logic ang ato ang celebration. Wa man mapasabot nga Domingo gusto si Kristo hingsod sa Jerusalem. Dili. Pero gi-arrange na sa simbahan according to its chronological order. So ang atong focus di ay sa Holy Week is Easter celebration gikan sa crucifixion ni Jesus hangtod sa iyahang pagkabanhaw. So it begins with the commemoration of Christ's triumphant entry. Mao na siya. Dayon mo tapos siya sa Last Supper ug ending siya sa gitawag nato nga Good Friday. So kung atong tan-awon ning pink nga side sa ato ang TV, mao ni ang Holy Week. Kay bao naman ta ana. Mo bito nang gitawag nato sa Holy Week tungod kay maura ng mga adlaw nga naay Santa. Domingo sa Lukay, Lunes Santo, Martes Santo, maura ng simanaha nga dunay Santo tungod kay kanang mga simanaha balaanon. Next. Okay. So, unsa may mga focus aning adlaw? Atong tagsa-tagsaon og focus. Ang Palm Sunday, ang iyang focus is Jesus' triumphal entry to Jerusalem. Ang madaugon nga pagsud ni Jesus. Unsa may nahitabo sa Holy Monday? Ang nahitabo sa Holy Monday, mao tong pagbukbo sa agwa sa tiil ni Jesus. Kinsa gabukbo? Si Maria sa Betania, ang igsuon ni Marta. Obito ng Holy Monday, Mary anoints Jesus with perfume. Unya, gibadlong siya ni Judas. Ang sabi ko ni Judas, ayaw pag-usik-usik, anak Maria, kaya ka na imong gibukbo, mahal kaayo na, maayo pa imo nang ibaligya. Okay, so mao na purpose. Now, Holy Tuesday, kung sa may nahitabo sa Holy Tuesday, the announcement of Jesus nga usa ka ninyo magbudhi kanako. Now, portrayal of what will happen or the betrayal of Judas. Betrayal of Judas and the denial of Peter. Unsay nahitabo sa Holy Wednesday? Okay, ang Holy Wednesday, ang gospel ana, ang nahitabo is si Judas Iscariote hingbudhi ni Jesus. Nangaon sila, unya iyahang giplanuhan ang pagbudhi. Mao bitaw na nga Holy Wednesday is also called Spy Wednesday. Miyerkules sa pag-espiya, no? Traditionally we call that day Spy Wednesday. Nganuman tungod kay anang adlaw gibudhian man si Jesus. Start of Easter Triduum Holy Thursday. Gitawag pud ni og sa Old English og Monday Thursday. Monday, Thursday. Gikan sa Latin nga pulong mandatum. Tungod kay aning adlaw sa may gihimo ni Kristo,
iyang gisugo ang iyahang mga tinun-an, paghigugmaay kamo. That's the gospel. So ang Holy Thursday di ay, it is also the first day of Easter Triduum, and duha ang piyesta niya. Feast of the Holy Eucharist and Feast of the Institution of the Sacred Order. Duhay piyesta ana, mo nay usa sa pinakadako nga adlaw. Piyesta sa paghandom sa misa, mo nang Last Supper, o niya piyesta po sa katukuran, sa sakramento, sa orden, sa pagkapari. Di man mahimo ang misa kuwa yamoy ordinasyon sa pagkapari. Mo bito nang usually sa rubrics kanang adlaw himuon ang Chrism Mass. Sa rubrics, it is always Holy Thursday in the morning and renewal of commitment ngadto sa mga kaparian. Pero dili sa atong sitwasyon, sa ato ang konteksto, ang gihimo nato, ang atong Christmas gisibog sa Holy Monday. Kada Lunes Santo himuon ang pagbagko sa atong mga panaan. Unsa may focus sa Good Friday, Passion of Jesus. O kung sa may focus sa Holy Thursday, Jesus descends to the earth, ang paglubong ni Jesus. That's why we call it Black Saturday. Nganong Black Saturday man, supposedly the world is in darkness because the Lord is in the tomb. Nganong Black Saturday, tungod kay ang Ginoo naa sa ngit-ngit sa iyahang lubnganan ug ang tibuok kalibutan na lukop sa kasuko. Pero magdugay tungod kay Easter Sunday, Jesus risen from the dead. Now, ato sa tagsauna sa nilakbit nga pabaagi ang mga nahitabo ni ining maong mga adlaw. Mauna nga kung atong tanawon ang sitwasyon sa ato ang arrangement sa ato ang mga kaliturhikan hong kalihukan, mao ni ang pagkasunod-sunod. Naay focus kada adlaw. Now, Palm Sunday, unsa may mga elemento ana. Unsa may importanteng makitaan kung maghiskutag Palm Sunday? Of course, ang palma. Unsa may simbolismo og palma? Dapat mahibaw ta nga ang palma dili lang nagamit or iwarawara nato, no? Or ipamugaw sa mga dautan or ipangslina o kung sa diha. Ang palma has symbolism. It symbolizes our praising of the Lord, our recognition of the Lord nga ang Ginoo Dios. Ang mga tao malipayon kaayo nga hing dawat ni Jesus sa pagsud niya sa Jerusalem, nanganta sila, Hosana, anak ni David. Tungod kay nakita nila nga si Kristo na mahimong hari. Unsay rason nganong si Kristo mahimong hari? Gabuhat siyang milagro. Nag-ayos siyang mga masakiton, nagbuhi siyang mga patay. Daghan siyang nahimong milagro ug para nila kini tawhana among himuong hari. Pero ang ilang pagsabot og hari was worldly, kalibutanon. Pero di man ni mao ang pulong o di man ni mao ang tumong ni Jesus. So ang paggamit sa mga palma nagpakita og nagsimbolismo pod sa ato ang kaugalingon nga pagpadayag sa atong pag-ila ni Kristo. Next. 5 kabutang atong mahibawan about Palm Sunday. First, ang meaning sa palma. Kung nag-ingon palm symbolizes peace and victory. Ikaduha, the Palm Sunday procession. This is very important. Daghan nato ang masayo nganong naay prosesyon sa Palm Sunday. Asa man na Father himuon ang prosesyon. Ang rubrics nag-ingon nga before magsugod sa usa ka misa mayor, main mass. Ang tanang tawo magtapok sa usa ka dapit, diin didto himuon ang rito sa pagpanalangin sa mga lukay. Naay kaugalingon ng rito, kabantay mo ana. Ang blessing supposedly dili sa sulod sa simbahan, kung dili adto sa usa ka separate special place. Gikan dito ang mahitabo magprosesyon ang mga tao, kauban magbitbit sa ilang mga palma, entering the church. The meaning is that we are outside naata sa gawas, kalibutan, ug musud ta sa simbahan ang bag-ong Jerusalem. We enter the church bringing our palms, symbolizing that the church is the new Jerusalem, of which atong giabiba si Jesus. Mauna nga supposedly,
ang tanang rito anang adlaw manggawas ang mga tao ug magdungan tagsod sa simbahan kay kana nagsimbolismo man nga kining simbahan nga ato ang gisudlan ang bag-ong nasod ug kita ang bag-ong piniling katawhan nga nagdaig ug nagsimba sa Dios. Atong giwarawara ang atong mga palma, timaan nga kita madaugon nga migdawat sa kadaugan sa Ginoo. Hingila nga siya anak ni David, usana sa kahitasan. The church is the new Jerusalem, the new city, bag-ong syudad, diin kita nahiusa sa Ginoo. Ikatulo, entering the scene during Palm Sunday Mass. Unsa may mga eksena sa Palm Sunday Mass nga atong makitaan, ay mga pila ka points. Last Supper, na diha, the agony in the garden, Jesus' betrayal, Jesus' arrest and persecution, and Jesus' passion. Naay mura og contradictory notion ani kay kung mingon ta nga triumphant entry of Jesus, pero nga naman nga ang Palm Sunday is also called Sunday of the Lord's Passion. Tigbasa ba tagabay mga liminister? Kung makabantay, wa po mo ba question, anong mao man title sa ato ang Domingo? Domingo sa pagpasakit sa Ginoo. Pero ubos ana, triumphant entry. Murag contradictory. Pagpasakit pero madaugon. Pagpasakit tungod kay ang tibuok rito, pasyon ang basahon, di ba? Pasyon. Ang tibuok rito nagsaysay man sa unsay gidangatan ni Jesus, human siya hingsod sa Jerusalem. Mauna nga, ang atong mga eksena nga gi-highlight mahitungod sa gospel passage, anang adlawa, kining katapusang panihapon, pagampo sa tanaman, ang pagbudhi ni Judas, ang pagdakop o pagpersecute kang Jesus o ang iyahang kamatayon. And eventually, we read his crucifixion and death on this Sunday. Bisan tuod og triumphant entry, pero ang iyang triumphant entry ended with his death. So, in theology, the triumph of God is his death. The glory of God is his crucifixion. Sa kalibutan, ang kadaugan is daog ka. Pero para kang Kristo, ang kadaugan is kamatayon. Ang iyang himaya, paglansang sa cross. We hope nga aning apita makakita ta sa kalawom aning adlawa nga ato ang gi sa ulo. Number 4. Palm Sunday also speaks about Jesus' entry to Jerusalem was foretold in the Old Testament. Great happiness, great joy. Pero para ni Kristo, it was a joy that leads to his greatest sacrifice, offering his own life for the salvation of all. Next. Lastly, Palm Sunday is a time for reflection before Holy Week. St. Bernard of Clairvaux, mingon siya sa iyang homilia, how different the cries, away with him, crucify him. Triumphant entry, pero ang context sa tibuok rito, kasakitan ni Jesus. Ako na nang gibalik, na ang iyahag yung himaya, ang iyahang kadaugan, naa sa cross. Kung ang kalibutan, naghisgot og kadaugan nga isog, kang Kristo ang iyang kadaugan, pagpalansang sa cross. Next. Proceed. Second day, ikaduhang adlaw, Holy Monday. Ako nang gipadayon. Ang importanteng elemento sa Holy Monday is perfume, pahumot. Unsa may significant atong pagbubo ni Maria sa tiila ni Jesus? The significant is first, this is a foretelling, pagpakita sa unsay mahitabo sa iyang kaugmaon. Sa unang panahon, ang perfume giandam alang sa minatay. Ang pinakamahalon nga perfume ihalad para sa usa ka tawo nga halangdon nga mamatay. Wa may uso sa unang balsamo. Kung mamatay ka, one day
liguan kag perfume aron for simple reason. Manimaho man ka, mo nang liguon kag perfume aron di pa ka manimaho og moalimyon ang perfume. That's the reason nganong gihalaran si Kristo og tulo ka mga gasa niadtong Pasko, bulawan, insenso ug mira. Ang mira usa ka matang sa pahumot alang sa patay. O pinakamahal nga matang sa pahumot para sa patay. Ang pagbukbo ni Maria sa tiilan ni Kristo gipakita na kung unsay mamahimong dangatan sa iyahang kinabuhi. Now, unsa may symbolism of perfume in the Bible? Anointment, insenso, pahumot. Unya unsa may meaning, unsa may gisimbolisimuhan o gitimaan sa perfume? Giving a perfume as a gift as was a tradition that indicated great respect, affection, and honor. Sa unang panahon, sa panahon ni Kristo, kung halaran ka og perfume, tagaan ka og pahumot, nagpasabot na nga naa kay tako nga pagtagad anang tawhana. Pero, kani nahitabo ni Maria, ang iyahang paghalad, it was not so much about giving respect of that person. Tungod kay si Kristo iya manghigala, kundili prophetic nga kining tawhana nga ahong dihugan sa kong tiil, nga sahong sa iyahang tiil mamatay. Ug ubos sa iyahang pagdawat, iyang gihatag kining tanan para sa Ginoo. Ang pinakamahalon nga matang sa pahumot para sa Ginoo. Anointing the feet. Anointing the feet symbolizes humility, service, and cleansing. Jesus washed his disciples' feet. Then that's the reason why na ay kamapaubsano no, on the part of Mary. Now, akong i-clarify, daghang mga questions ani, yes, next. Unsa may diferensya, kinsa man tong babay nga hingbubo sa tiilan ni Jesus, o kinsa po tong babay nga hinghawid sa iyang sidsid, kay nasakpan nga nanapaw? Is it the same Mary or a different Mary? Theologically and biblically, they are different. Kadtong hingbubo sa tiilan ni Kristo was Mary of Bethany, igsuo ni Marta, amigong higala ni Jesus, igsuo ni Lazaro. Kadtong babay nga iyang nasakpan nga manapaw, na ay daghang theory. Pwede to nga si Maria Magdalena, pwede po to og other Mary who has been also practicing an evil life, no? Prostitute diha sa iyahang kinabuhi. So, there are many Marys in the Bible. So, di na to libugon atong kaugalingon. Lain-lain ang mga Maria. So, ang gihimo nato diha nga ga-anoint sa iyahang tiil was a different Mary, and the woman who caught for committing adultery is also another Mary. Next, Holy Tuesday. Okay, Holy Tuesday focuses on Jesus' prophecies about Judas' betrayal and Peter's denial. So here, ato nakit-an, unsay gipanagna ni Kristo nga usa kaninyo magbudhi kanako. Apil po din kadtong time na si Peter naglakaw-lakaw, naniid, unya giingnan siya, di ba kauban mo aning tawana? Ang tubag ni Pedro was, no, dili. Hangtod nga, gilimod niya si Jesus sa makatulog. The denial is an important aspect, and in most cases, practiced by many. Kung naa may pinakamaot nga nahitabo ni Kristo, ang gibudhian siya sa iyang kauban nga mga igsuon. Kauban nga mga pinili. Dayon, Holy Tuesday is a reminder of our own personal betrayals. A reminder of our own acts of betrayals. O bito nang anaadlawa, kapila man ka nagbudhi sa mga taong imong gihigugma. Kapila man ka nagbudhi sa mga taong imong gimahal. Ikaw pod mismo, kapila man ka gibudhian o giunsa man nimo pagdawat ang kinabuhi human ka budhi. Next,
How are the apostles feeling about Jesus sharing that he will be betrayed? Sa may pagbati sa mga apostoles, lain sila mga pagbati. At the Last Supper proceeded under the conditions of tense sadness. They ate the Lord's supper. They sorrowfully remarked, "Verily I say to you, one of you will eat with me, shall betray me." And most of the apostles fell into a state of introspection. And one after another, they exclaimed, "Is it I, Lord?" It is pleasing to note that each of those who inquired was more concerned with the dread thought that possibly he was an offender than as to whether his fellow disciple was himself a traitor. Then Judas Iscariot, who had already covenanted to sell his master for money, and who at this moment probably feared that silence might arouse suspicion against himself, asked with a brazen audacity that was veritably devilish, "Master, is it I?" Then, cutting promptness, the Lord replied, "Yes, thou hast said." Giingon mo. On this day, we recall and we remember the Lord's greatest passion. Ubang mga biblical scholar miingon nga ang pinakasakit nga adlaw ni Kristo di man tong Good Friday. Ang pinakasakit nga adlaw ni Kristo was Holy Tuesday. Katong gisinati ni Kristo sa Good Friday, physical pain naman to. Ang gisinati ni Kristo sa Holy Tuesday was emotional and spiritual pain. Next. Spy Wednesday. Akong gi-explain ganina nga nung Spy Wednesday ang tawag tungod kay ang gospel passage aning adlaw was Judas really acted the act of betrayal. Holy Thursday, gipanagna pa to. Nangaon pa sila. Spy Wednesday, Judas himself went, hiadto na siya, aron iyahang kuwaon ang iyang bayan. And most of the time, Spy Wednesday reminds us of our own sinfulness. Kani kunong Miyerkules sa pagbudhi, pahinumdum ko ni nato sa ato ang mga sala. Although technically, ang tibuok Holy Week, mo gyud moment of reflection, moment of pondering our sins. But on this day, really, we do the lot of sacrifices. Kay kahibaw man ta nga, we also have become Judas. Nahimo putang mga Judas sa ato ang kinabuhi. Next. Sa culture, padayon na to. Padayon pa, palihog. Next. In most cases, dinhi sa atong diocese, o sa ubang mga related, ubang nga mga diocese sa tibuok Pilipinas, kining Spy Wednesday, naa na po gi-practice nga gitawag nato og pasos. Connected siya sa sakripisyo sa pagbudhi, unsa may ato kunong ibaw sa mga pagbudhi nga gibuhat sa Ginoo, mao na nga naatay himuong mga sakripisyo. Unya usa sa mga sakripisyo nga naandan sa daghang mga karaang parokya mao ang prosesyon sa pasos. Unsa maning pasos? Pasos is a Spanish word which means step, tikang, lakang. Muna yung taog pasos, prosesyon sa pasos, prosesyon kini sa mga tikang o kaagi sa kinabuhi ni Jesus. Maunang naatay mga imahin nga gipang prosesyon, pasos, meaning sa mga eksena nga si Kristo naghimo sa iyahang pasyon. So, sa daghang mga parokya, labi na itong mga karaang mga parokya, naay ing-ani nga gimbuhaton. Mao na in a Holy Week, in most traditional parishes, they have two major processions. Procession sa Miyerkules Santo o procession sa Biyernes Santo. Now, unsa mga santusa ang ipang prosesyon? Depende sa tradisyon o kultura sa parokya. Atong timan-an, nga lain-lain og mga tradisyon o kultura ang mga parokya. Pero kung atong tan-awon ang Biblia o ang liturhiya, ang mga imahin nga ipang prosesyon are those images connected to the passion of the Lord. Nakabantay ko, in most of our churches,
ang mga passions of the Lord represented sa sorrowful mystery. Munang naatay image of agony in the garden. Naamo ani? Wala. Agony. Paghampak, scourging at the pillar. Second mystery. Naamo. Crowning with thorns. Pasensya. Naamo. Pagpasaan sa krus, Nazareno. Naata. Then, crucifixion or Santo Entierro. Naata. Sa karaang tradisyon, ang mga imahen depicted lang sa sorrowful mystery. Mao nay gipractice nato dinhi. Pero kung muadto ta sa laing dapit, dili lang kay sorrowful mystery, kundi stations of the cross, mga images. Meaning, naay si Pilato, si Jesus atubangan ni Pilato, sentensyado, si Kristo nga hingdawat sa cross, si Kristo nga nahadugmo, si Kristo nga gipahiran sa panyo ni Veronica. Daghan kaayo og mga imahen. Depende siya sa nahimong kultura. Unya, apil niini kadtong mga tao, personalities, nga directly linked sa iyahang pasyon. Naa si Maria Magdalena, nga wa gyud mohawa hangtod sa tiilan sa cross. Naa si San Pedro, naa si San Juan Evangelista, naa si Maria Veronica, Santa Cleofe, Santa Salome, kinsa man ang mga tawhana, mga tao nga dunay direct nga kalabutan sa mga katapusang oras ni Jesus. Si Santa Veronica, siya kadtong hingpahid sa naong ni Kristo. Wa siya identity, naluoy ra siya ni Kristo, gadagan siya, ug pagtan-aw niya, naluoy siya ni Kristo, iyang gipahiran. Matud pa sa mga biblical scholar, probably Mary Veronica was one of those who benefit, nakabenepisyo sa kaayuhan. Posible nga usa siya sa mga naayo ni Jesus. Posible nga usa siya sa mga asawa bakaha, sa mga natabangan ni Jesus. Nawa niya maantos ang iyang kaguol na nakakita sa taong nag-ayo niya nga nagkamalisod. Unya, sa gibuhat niya, iyang gidagan. Bisan og ginibutan og mga sundalo, iyang gidagan og iyang gipahiran ang naong ni Kristo. Pero wa to mahimong, it was never been done, unnoticed and unrewarded. Wa to palabyan ni Kristo. Ngano man, gitagaan si Veronica og usa ka importanteng gift, gasa. Unsa man, remembrance. Kaysa iyang pagpahid, hingpatik ang naong ni Jesus. Imagine, si Kristo sa imong ginagmayng tabang, tagaan kaniya ganti, na ay reward. Pwede mo to palabyon na, pero may pagpahid. Nagibadlong pag ito si Veronica, patiran pag ito kay pahawaon na kay nakadistract siya sa prosesyon. Pero, nagbaisugon ko siya, hingadto siya, yang gipahiran ang naong. Pero ang Ginoo, wa gyud to niya palabya. Sa imong gamayng buhat, Veronica, tagaan ko ikaw og ganti. Nahipatik ang iyang dagway. Santa Maria Salome, inahan ni Apostol Santiago ug San Juan, Evangelista. So, inahan na siya. Unsa may iyang papel? Mo matutong maotong babae nga mayong Ginoo, pwede ba og inika maghari na ka? Palingkura sa wala og sa ahong tuo kini ahong mga anak. Katong gapalakas. Kisa may iyang anak, mga suod ni Kristo, si Santiago, Mayor, o si San Juan, Evangelista, the beloved disciple. Pero grantan ba ni Kristo ang hangyo sa maong inahan? Wa. Nga na Ginoo, unja ra og masinati gyud nako kung angayan sila ang dapita. Pero sa may papel ni Santa Maria Salome, bisag gibalibaran siya ni Jesus, she was there. Usa siya sa naghatod sa lubnganan. Usa siya sa mga babae hingsayog dagan, nanilhig sa lubnganan, mo nang iyahang dala, duha, pwedeng silhig o pwedeng insinso. Anong gadama siya insinso? Insinso could also be pahumot sa lubnganan. Kaya lagi kung mamatay ka, mga lisbo man ka, sila magbitbit na sila o mga pangpugong. Mauna ka, muadto man ta dito sa lubnganan, bisitahon nato kaya atong dihugan ang Ginoo hangtod nga manimaho na gyud siya, hangtod nga sirad ana, sa iyang pag-adto, natinga siya tungod kay wa na dito ang Ginoo. Si Maria Magdalena, kahibawta sa iyang kinabuhi, kahibawta sa iyahang kagahapon, apan gipili sa Ginoo nga mamahimong disipula. Og wa gyud si Maria Magdalena muhawa
Isog kayo siyang hinguban ni Kristo, kauban sa iyang inahan nga si Maria. Hangtod sa tiilan sa krus. Nganong waman mohawa si Maria Magdalena, kay perting dakua ang iyahang nakuha nga grasya ni Jesus. 7 kayawa ang hinggawa sa iyang kinabuhi, di babakaana mo unong ni Jesus. Nga right after nga gi-exorcise, gipahawa ang yawa kaniya, nahimo siyang bagong binuo. Mga igsoon, importante ba yan si Santa Maria Magdalena? Kay sa tanang mga apostoles, siya lamang ang unang gipakitaan nga nabanhaw si Jesus. The first witness of His resurrection. Not Peter, not James and John, not one of the apostles. Kinsa man, si Maria Magdalena. Rabboni, Ginoo, kung ikaw gakawat sa ahawang Ginoo, iuli in taon siya. Ngayon ang Ginoo kaniya, Maria, Mary, ug naabli ang salabutan ni Maria, kay only Jesus called her Mary. Ingon siya, Rabbi, magtutudlo. The first witness. Ang pinakasadaan sa tanan, mo'y gipasaksi sa tanan. Si Maria Magdalena. Si Maria Cleofe. Maria Cleofe was the mother of Salome, lula ni Santiago ug ni Juan. Asawa ni Cleophas, first degree ni San Jose, bana ni Maria. Actually, mga parintira ni sila. They are relatives. No? Unsa may papel ni Santa Maria Cleofe? Ang papel ni Santa Maria Cleofe, siya ang hinguban ni Maria Salome ug ni Maria Magdalena nga nag-uban-uban ug nag-alalay ni Maria nga inahan ni Jesus. And oftentimes depicted nga nagdala og silhig o nagdala og puti nga panapton o nagdala og purong-purong ni Jesus. Mao ni ang relevant sa gitawag natong pasos. Kana mga santos nga ipang prosesyon, di lang na sila tungod kay naandan, kundi naa sila'y papel sa pasyon sa atong Ginoo. O naghatag sila og nindot nga panag-ingnan natong mga magpapanaw ni ining kalibutan. Next, we proceed to the next day. Padayon. Monday, Thursday. Okay, sa ako na ikayong kanina, mahuman ang Lent, Ash Wednesday, and morning, afternoon of Holy Thursday. We called it Maundy Thursday. As I said, ang Maundy Thursday gikan sa word nga mandatum, gospel of that day, of which si Kristo miingon, mao kini ang akong sugo, paghigugmaay kamo. Kung sa'y mahitabuan ang adlaw sa Maundy Thursday, naa ang reenactment sa Last Supper. Ikaduha, naa ang washing of the feet. Ikatulo, naa ang bihilia sa Santissimo Sacramento. Okay. Akong taas man pura ko lang siyang gagmay-gagmayon aron ta makasamasabtan. Sugod aning misaha, as I said, mauni ang laing panahon, new season of the church. We called it Easter Triduum or Paschal Triduum. Tulo ka adlaw nga panahon, the shortest season and yet the longest in rite. Nganuman kay kining tibuok rito sumpay ra ni sa tulo ka adlaw. Kabatikod mo, inig human gani sa Holy Thursday Mass, ibalhin ang Santissimo, unsay mahitabo, wa yamoy final blessing. Dili mo final blessing ang pari. Ang dismissal sa pari moingon manglakaw kita sa kahilom. Or moingon ang pari mohimo ta og bihilia sa Santissimo Sacramento. Right after nabalhin ang Santissimo Sacramento, wa yamunay final blessing. The following day, Good Friday. Unsa may rite sa Good Friday, himuon siya alas 3 sa hapon. Gitawag na nato og veneration of the cross, ang pagsimba sa cross. Unsa may buhaton inigsugod sa pare, wa po'y panguros. Nakabantay mo ana, dili manguros. Inigikan sa pulta mayor, inigabot niya sa sanktuaryo sa iyang mahitabo, sa iyang mohimo, muhapa ang pare. Inikahapa sa pare, mutindog dayon siya, pila ka minuto, mutindog siya, muadto siya sa iyang presidential chair, ug mingon siya, magampo kita. There was no sign of the cross. Tungod kay ang rito gahapon, gisumpay karon. Inikahuman sa veneration of the cross, o sa may mahitabo, magprosesyon. There is no final blessing.
Mingon ang pari sa rito, ang adlaw Good Friday, panglakaw kamo nga magpamalandong sa kamatayon sa Ginoo. But he was referring to the procession of Santo Entierro. Pero there is no final blessing. Inig-abot sa mga karo dinhi sa simbahan, wa ya mo'y final blessing. Gailog ang mga tao sa buwak, no? Wa ya mo'y final blessing, ana. So pagkahuman, usay mahitabo, ang sunod nga rito adto na sa gabi sa Sabado de Gloria. Gitawag na tong Easter Vigil. Inigsugod sa Easter Vigil, there was an introduction, but it was not a beginning of new rite. Still a continuation of Holy Thursday, Good Friday, and it culminates on Easter Vigil. Now, indiha sa Easter Vigil, himuon ang tulo ka mga rito. Ang Rite of Light, pagdagkot dito sa atubangan, pag-ilis sa bagong kalayo, himuon ang Rite of Baptism, pangsabligan ta og tubig, himuon ang Easter celebration, of which kita nahawas na gikan sa kangit-ngit ngadto sa pagkabanhaw. Diha pa lamang human sa misa sa Easter Vigil, mingon ang pari, muhatag ang pari sa final blessing with intonation of natapos na ang misa, dado na to ang gugma o kalinaw ni Kristo, Alleluia, Alleluia. Ang mga tao mutubag, salamat sa Diyos, Alleluia, Alleluia. That's the end of the 3-day season. The following day, Sunday, the beginning of new season. We call it Easter season. Domingo sa pagkabanhaw, panahon sa pagkabanhaw. It will span for 7 weeks. 7 ka semana ang Easter weeks. After which, mubalik ta sa ordinary nga panahon. My dear friends, this is the rite of the Catholic Church. Mao ni ang rito sa simbahan. Duha ka tang akong i-highlight sa taas na akong presentation. Una, para asa man tanan. Ngan mang mga kalihukan. Ang tubag mao, kini ang atong ambit sa kasakitan o sakripisyo ni Jesus. Kini ang atong share sa iyahang pasyon. Nganong gitawag manig holy tungod kay kining mga buhata balaan. Kung atong seryosohon, makapahilangit natong tanan. Mabito ning on these days, daghan ang pagbupo sa mga indulhensya. Daghan ang mga pagbupo sa mga grasya nga dili makita sa mata. Sa unang panahon, ani mga panahon na ang mga katiguangan, mga pamilya manganhi, mag-istasyon sa cross by families. Tungod sa unang panahon, gitudlo man nga kada istasyon sa cross, anang mga panahon na dunay indulhensyang madawat. Every family who prays the Stations of the Cross on those holy days of the Holy Week receives indulgences. But no one speaks of indulgences now. The reason why our church are empty. Wa na tay mga makit-ang mga tao nga maglumbay aron magsapaw aning istasyon. Ang daghan nahitabo ron unsa man? Trip, bisita iglesia. Sakay dito, balhin sa laing simbahan, maayo man na siya. Pero dili na mao ang pinaka core sa ang practice. Tungod kay supposedly we should stay to where our parish is and focus on what happened to these parochial activities. Mo bito na gi-invite na to ang mga tao, gi-invite na to ang mga simbahan nga sugod Lunes Santo bukas ni magabi to invite people to come and do the Stations of the Cross. Family. And that's a good action aron ang mga bata makakita sila sa makaamgo sila nga nada ini mga practice. Kung di mo initiate ang mga tiguang unsa may awaton sa mga kabataan. Kung di mo initiate ang atong mga parents nga mohimo ni ini maong activities, unsa man nato ni pagpasa.
Now, highlighting on the idea of sacrifice. That's the first reason why we are doing these tedious activities of Holy Week. Nga naman, tungod kay sakripisyo. And second, unsa may ganti sa sakripisyo? Unsa may maato ani sakripisyo? Salvation of souls. Kaluwasan sa atong kalag. Kung si Maria Veronica, gigantihan sa iyang gamayng kaluoy ni Kristo, hipatikan sa iyang naw as a gift, remembrance ni Jesus, how much more when we are seriously consider these Lenten observances truly by heart. Kung kinasingkas natong sudla ning mga Semana Santa, ato ning matagaan o dakong matagaan ang atong kaugalingon o dakong grasya. Thirdly, gusto na kong i-emphasize ng usa sa mga hapit ng mawa nga practice, puasa. Pila man nato dinhi nga seriously considering doing fasting on 2 days stipulated by the angay natong buhatan. Miyerkules Sabadlis o Biyernes Santo. Now, kung di pud nato na buhaton, o wapot ta kasabot anang maong buhata, di gyud ta mo buhat. Sometimes subo pa malandungon, subo nga pa malandungon. Kung maghiskot kali kog puasa, yun dito I was giving a talk on fasting. Then after some time, taas ako yung talk. Yun dito usa. Pero exempted man ming mga senior. Sa kataas sa akong talk, exemption ay lang nahunduman, no? Tinuod man na, exempted man ta. Exempted man gyud ang mga senior. Pero the element of sacrifice, na kung willing, kung okay ka, na may mga senior nga likon, di man pud makapatay ng di ka mukaon. So why not, Father, exempted me kay senior. You have eating, kakaon ka tibuok tuig. Kakaon ka kada adlaw og lami. Kanang adlaw ra to share the passion of Jesus. Di gyud ka makahimo. Mo bito ni usahay kining atong mga pagtulunan, murag lip service ra gyud. Katang mga Katoliko, naami puasa, naami abstinensya, pero we never practice it. Oh, we have Holy Week. Busy mi sa Holy Week, pero we never truly put Holy Week into our hearts. Naatay mga daghang mga rito, liturhikanhong kalibot kasaulugan, pero wa gyud nato gikasing-kasing. Mao nang sawayon ta sa ubang mga tao. Sawayon ta, kay nahimutang murag mga Parisiyo, we religiously follow the days, activity per activity, but we never bring it sa atong kasing-kasing. Of which, kung dili tinudon, kung dili na ito tagaag konsiderasyon, mahimo ra gyud ning cultural event ang mga kalihukan. Di ba kung mahinumdum ta, kasagaran sa mga kalihukan sa simbahan, na naman tay i-connect nga word nga cultural tradition. So kung na Holy Week, cultural tradition nato na. Pero di na cultural ba yan? First and foremost, it's spiritual tradition. Nga gikuha lang kay nahimo natong kultura. Pero dili kana nahimong kultura, kung dili ang activity nga gihimo nato was spiritual in nature. Nga ato lang gi-adapt sa atoang kaugalingon. This is the week that changed the world. O it continues to change. Nagpadayon ni sa pagbago kung atong seryosohon ang kada lihok na ato ang tagaan o pagtaga ni ining maong mga adlaw. Palm Sunday, palma. Holy Monday, perfume. Holy Tuesday, betrayal. Spy Wednesday, Judas receiving the coin as payment. Monday, Thursday, the command of Jesus, wash each other's feet. Good Friday, Jesus died for us. Easter, Black Saturday, the Lord was in tomb. Darkness covers the world. And Easter Sunday, ang Ginoo madaugong hingpildi sa kangitngit ug mipatigbabaw ang iyang gahom.
aron kitang tanan nga mga makasasala mamahimong taong balaan. This is the week that changed the world, and hopefully it will also change our lives. Amen. Let us pause for a moment. Let us bow down our head, atong iduko ang atong mga ulo. Atong pangayoon ang grasya sa Ginoo, pagtuhop ni ining mga butang nga ato ang gipanghisgutan. Mangayo ta sa grasya sa Ginoo nga kun wa ning mga butanga, wa ang gasa sa pagsabot, dili ug dili gyud nato maangkon ang grasya sa pagdawat. Mangayo tagkaisog nga ang Ginoo nga namatay sa krus, mao pod ni ang Ginoo nga mo dawat nato, mo pasaylo nato sa atong mga sala. O sa pangandam alang ni mong simana nga balaanon, hinaot unta nga andamo nato sa tinuoray ang atong mga kalag, mga kasing-kasing. Dawato nato ang sakramento sa pagpangumpisal. Dawato nato ang sakramento sa paghihiuli. Dawato nato ang sakramento sa pagpasaylo. Aron kitang mga parokyano mamahimong angayan og takos na musubay ug mudawat sa grasyang Dios nun. We thank the Lord for His gift. We thank the Lord for His offering His life. And we thank the Lord that despite our sinfulness, He never abandoned us. We praise Him and glorify Him, and that through His holy cross, He redeemed the world.